Saan yan sa mga ulagad sa kanginan sa Fon Morales at din may partner ka po na ako dari si Juan Di Tayan mga kabanan na mga nining tulumanon kung ako ang pasulti yun. Asap kita mga higala. Always say a prayer kay sunan kamay pong po atong unahon pagpanalangin sa atong labaw magagahom. Thank you kay Lord. Si mong yata kadamong grasya matag adlaw ug ang kalinaw sa tibok kalibutan. Buno kay sunan ang atong suwatan po karon atong hatagan og pagdagano pinadakis usa ka lalaki. Kanang patago lang singan nga tutong kini gibawatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong singer si Tutong. Kini akong problema, bahin ni sa akong itrabaho ang kumpanya. Kung nga na problema ako ng kumpanya, ano? Yan yung ano ko pagsugod ng tanang mga pangitabo. Kinsira ang iyang asawa, kinsira, kinsira, kinsira iyang mga anak, kinsira, kinsira, kinsira ang iyang ugangan, kinsira, kinsira, kinsira usab siya kasla, kinsira, kinsira ang mga asawa niya, kinsira, mag-away, maglalis gyud sila, mag-ilog kung kinsay mauna, kay ang bana usara og sila, kinsira, kinsira ang iyang asawa, kinsira, kinsira, kinsira iyang mga anak, kinsira, kinsira, kinsira ang iyang ugangan, kinsira, kinsira, kinsira usab siya kasla, kinsira, kinsira, namin yung ka usa ka duha, katulo ka upat ka lima, kaunom ka pito ka walo, sobra sana po kuto sa kinsira, la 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 la, kinsira, kinsira, la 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 la, kinsira, kinsira. Asa na to okay na nag-text nimo oh. Di ba? Kinsa man na? Kauban nimo sa trabaho si Pidot. Ano, siya ito yun niya. Basta ada usay tuyo. Ang cellphone nimo oh. Ay, I-charge na nagbalik ka. sige. Salamat kay day. Siyam kay tuyo nito hana. Importante na. Ay, bebe, importante ba? Wagi, importante ang ito hana. Sige lang absent. Na, daan pag yun ko na eh. Mo absent na sad ko kay dako kunong yang itlog. Ha? Sa adlaw, may dako yang tiil. Karon iyan nitong nasa itlog ni dako. Idahak yun ito hana. Nya inig sildo, yaw-yaw kayo, gamay ra yung kubra, di ko kasabot. Pasagdi eh. Ang subibot niya ipasabot. Kanang iyang pag-text ron, ikay papalihon. No, gyud. Ya, mo duty na lang karon. Lisod kay di na nako dutihan day. Ako lang relibo na straight ra ba taon na siya gahapon taon. Na straight gihapon na siya karon. Patay na na. Ako lang nga doon dito. Kini akong mga kauban usahay mga kanahan kay ni kay magsigig di magtarong silang trabaho. Sige lang absent. Nya usa pa unsaon manuyo pa gamay kay sweldo inig sweldo. Kunya Oo, pre. Ikaw naman lagi. Asa man pre Pidot, pre? gihubagan ko sa itlog. Karaan to. Karaan to. Wag siya kanang sakit ka bag-o, pre. Ambot lang karaan na ay. Siya rin sa'yo madawatan niyang kalaki sad. Basta kita, trabaho lang kita. Unya-unya sa man, mag-ilis na ko. Sige lang, ako rin bahala diri. Adi na siya maka-duty ugma. Ikaw lipulin ako diri ugma ha. Okay. Asa why blame ma, pre? Oh, nakakubra na ka? Kubra ba ay? Mildo. Ha? Saba ka na tutungoy? Lagi yung mildo lagi. Unya, unsa may itong kanon ini ron? Pumunta na sila ng salon. Ram tanan ako inig sweldo. No, sa mo na ikay pangutang dito eh, mauwaw na ko. Sige lang tag-explicar dito. Nya, wagi hapon. Naunsa naman na inyong kumpanya? Uy, manira pa na sila. Buyag ni mo taon ay. Pero lala taon ha. Bidalahar ba ni mo ba dahil bisig tinuod na. Mas may pagmanira na sila. Sige lang ka-delete inyong sweldo. Unsay pagtuon nila ng mga empleyado, di mga o bugas. Ay, saba niya. Mauwaw ta. Hinayang tingog ni mo. Si mauwaw. Mauwaw, mahibawan nga, wa mo sweldo-sweldo.
Pero mapasmot, adi ka mauwaw. Pas mo gid ay hawa man tampas mo. Ay, hapit na. Huwaton pag gini mong mapasmot, ha? Ano pas mo magkataon nga naa pa bantay ka utang nga pagkaon. Ilang salod. Total babayad ba ta? Pagutang dito ilang salod. Di lagi ko, uy, bahala na, uy, ikay pangutang dito. Bastang piita sa nimo day. Ikay may piita diha. Ay, hapit na kita mapasmo. Lakaw na ba? Ah. Pagbutang na dito. Lakaw na pangutang na para makalungag na ko. Ayo. Tanday tindahan. Nang salod. Ayo. Nang. Tuton, Nang. lan. Mo pag-uman ako kwenta si mong mga utang. Ah. Kayo, kamudag timing Oo. na. Eh. Oh, dara tanan tong, oh, dara. Ah. Oh, 1,000 naman sa 3,800 Oh, tanan. nito po dayon ganina 1,000 road Ay, 3,000. isa yung basa. Ah, oo ba? Dagdagan niya akong mata. 300 pila na? 3,800. 3,800. Urbida. Okay na. Murag ugma gyud ko kabayadan na kay ugma pa man may Manuel do. Oh, may noon. Oh, sa? Diha gyud ko believe nimo na salud oy. Kay mura na gyud kag ambot sekreto gyud tingal ni nimo no. Sekreto sa unsa ba? Nga bisan og gidara na ka imo itsura murag batan-on lagi hapon. Ingat ako mo kay kagod. Nga di ka mo sukog na imong utang. Ah. Sukay ka mo ismil. Ha? Ay, mangutang na sa Lakas ka. kay kag 6 apel na. Mangutang na sa ka. Oh, ha? Mangutang na basag ka. Kay dili magkakamubayan. Duha ra may tuyo dili basta mga anhe. Kung dili mo bayad, mangutang. Ay mo. Diba di niya ka mo tuo taon kung si parting ba nga si parting akong panhion di niya ka mo tuo taon. Ako na yun ang unay anhi taon. Sortihan ti ka lang ay yun naman wildo nang bisang basin ugma na. Mao ba? Oo, patangal sa taon ta diha nang uy. Ugma na nako bayran. Basig banwildo mi ugma. Ay, pastilan pagkakidot. Sa may utangon nimo. Bida. Mag-extend na sa ko ang listahan ni kay puno naman eh. Hay. Mayo gani kay misugod sa salon nga makautang pataon mi. Mao to nga dito sa motrabuhon. Okay ba tang Mildo? Atay pre, ambot lang ani pre. Murag kadungog ra bagong istorya nga manira ko ng kompanya pre kay ka pre. Unsa? Manira? Oh. Kuha lagi pre, manira lagi. Ano yung mga istorya ro din ni pre? Yung problema, ambot mo bayaran ba kataan ni pre? Nya atong sildo sa na eh. Mao na gatang tangan ro pre, listud kay pre. Manira sila ha. Awog manira sila. Mamira ko butang din eh. Basta ko bayran, manira ko. Oh, pre, tawag. Lagi, ngiga no? Dita na sweldohan. Manira sila ditso. Nya dita sweldoan, bida. Last na to trabaho. Mao gyud pre. Nga pero klaruho tani pre, istorya ta sa Manigir ani. Maniger? Manigir. Ano, matay meeting ron pre. Basi, ug mao na tayo atong hisgutan pre. Ay lag pabaw lang tayo ni pre. May lagi pabaw na tag kwarta. Ang ako og pabaw na lang tag itlog og buwan. Asap lang tayo naman nagbaho eh. Ikaw pre, kanang, o pananglit pa pre, kanang karoon ng takuto ba pre? Asal man taan ni pre, unsa man itong trabahoon ani pre? Saan naman lang itong pamugas ani pre? Hindi. Maon lang yun higayon na pre. Gamiton lang yun ako akong kagwapo. Gusto natin tinuod pre, kuya Juan. Okay nga no, komedya ko nimo do. Komedya ko do. Ha? Kumpare mo lang, komedya ko nimo. Oh, Mao ladies lagi. and gentlemen, Panara. dali na mo, Dili. asod na mo. Ngari na mo, kay mag-meeting na ta, ha? Katapusan na rin ko noon yung meeting na to. Ah. Dali na mo, please, come here. Sana pre, nawag ng badang ay. Uy, yung meeting na to pre. Tag-iyas. Kumpanya mo yung meeting na to pre. Liko eh. Murag dili pre, murag ang manigir. Oh, Manigir na nato, manigir. Hindi man tag-iya. Muo tingay pre kay bangkaruta mo yung negosyo. Mas maayo yun ang tag-iya sorte na to para maklaro na itong tanan pabaw na ito, di ba? Mausad lagi. Okay, guys, may I have your attention, please? Sugod ang meeting pre. Okay, guys.
guys. Nahibaw ko nga ban kaninyo. Oo, pipila kaninyo. Nahibaw na sa itong meetingan karon, no? Pero para formal ang tanan, kinanglan nga itong manager, maugay mo pasabot ni ining tanan. Okay? So, niya, si Madam Aguanta, ang atong company manager, siya na ang mupasabot sa tanan. Basta magpagpakala ka na, big hand, please! Ay, ayaw na lang. Naibaw kong naghuot ang inyong mga dughan karon. Nya mo pakpak, pagyud mo. Plastic na kaayo. So, ano na lang, ha? Kita, parehas tang mga trabahante lang dinhi sa kumpanya. Actually, ang tag-iya magyud unta ang meeting ninyo karon kay siya may nagpatawag aning meetinga. Pero subo lang kayo kay natimingan nga gibayuok niya gipiskat pagyud. Ha? So ano na lang, mao nang ako na lang ang iyang gitugtan nga mooy mo istorya na lang ninyo ani. Kay before siya nagpatawag ining meeting nagkikistorya pa man siya nako. O mao ning atong meetingan karon. Okay? Di na lang ko magpaligoy-ligoy pa ha. Ang atong kompanya may deklarar na o bankruptcy. Sa negosyo god, duha ra gyud ang kapaingnan. Either nga muigo ka or malugi ka. So, aning bahina, ang atong kompanya pertig yung lugia, alkansi. Daghan ang nanamahawa ng mga investor nang withdraw ang uban. So, maunang magutaon tay mahimo. Pero, atong gihangyo ang tag-iya nga, maniraman yun ta, looy man yun kayo ang atong mga empleyado kay watay panginabuhian, ang uban, watay kahibaog, asa na paingon, o unsa ilang dangatan. Magkakita pa baka sila o laing trabaho. So, maunang mihangyo ko, naunta, bisan gamay lang pabaon para at least doon na pa mo'y magamit-gamit samtang mangita paglaing kapanganabuhian. Kay ako gani ani misira na nako to din di ba? Inigsira na nato. Murag mobalik na ko ani pagka manicurista. Ako pagka mananabtan ani, madam. Mo na mahimo. Pero pilit nato ni dawaton. Pero dili na to pagasabton nga mauna ni katapusan. Kay wa pa ta kasiguro human ani nanay ba nga nindot nga mga panginabuhian nga gitagana sa Ginoo nato tagsa-tagsa. Basta di lang kita magpakawa sa paglaom. Naa ang Ginoo dili ta niya pasagdan. Picture lang, ma'am, ha? Ge. Kuha barato among sweldo aring buwan na, ma'am. Kana. Saan? Wa pa mo yuta man wildo. Ako patyon ko ni silingan mo kay maoro ba niya ako garantiya nga ibayad ako sa kung utas dinan. Nya murag kulbaan ko ngayo ani kalakiyaro. Na may sweldo. Akong gipaningkamutan nga madawat gud niyo ang katapusang sweldo. Madawat nato. Kay gihaguan gud na nato. Balag mo tayo pabaon, basta makadawat ta sa itong sweldo sa katapusan. May na lang na, kay sa so, tayo madawat ka pabaon, no? Unya, wapag tayo sweldo, di ba? Okay, main lang na mamoy, main lang na taon. O, sige lang, paabutan mo. Manueldo lagi taron. Akong paningkamutan nga masilduhan ta aning buwana. Bahala man sa sweldo, magbuwag-buwag na ta. Tara, kubra na na. Kubram duty pa ko. Usay duty. Manira na yung duty pa ka. Ha? Manira na. Alam mo duty pa yan. Bay ka, Jo. Muraw kag di ka sulti o diha. Sulta bitaw ko no sanis. Oh. Ay lag duty pre. Noon sa dili na kami siduha lagi hapon. Duty ko taon. Ngunit si Madam. Bida. Guardian lang ko ng masyute din eh. Masyute, may noon. Labad utok na to, nila. Kita ang kalong bantay sa mga butang din eh. To, maga. Manira na ang kumpanya.
Muli to eh. Sana pre, sana pre. Sagdi ko ba yung banta niya? Oh, unya. Ari labot ha, kay manira naman. Unya pre, kining kuan. Watay sweldo niyo eh. Ulit na. Oh, Pre Totong. pati sildo? Pre Totong. Oh, Kanang gwardiya sila kikikim sila. probida sa una. Sige, una lang mo rito. Bida. Una lami. Ginumdum ko nga magjuti-juti, tadi man lingaw, karod nira naman. Dali na, pasagdi na na niya. Ubito niya yung kumpanya, na muli ito. Tara! Tungod tingali sa Dinas Calago Town nga nanirang among kompanya nya way klarong pabaon gibyaan na among pwiston nguli introduce paripidot o sprekadyo unya nabayaran naman tindahan day Oh, man na. Dako agi sila ng salud. Salud na sad, no? lagi kada istorya na to siliga na to blidag tindahan Sinang salud, Jud. Tida. Pero may ka na silduhan na gitin taon mo. Kalawis ginoo. oh pero maon lang tayo lahas day Nindot ka ayo. Unsa? karaan tayo Pagtarong ba? Karo bitaw ko mao tayo lahas sweldo iwan na may trabaho Nga naman na football mo? di nanira ang company na bankrupt. Nindot ka ayo. Bankrupt! What? Karaan dito na dahil training aw patring probida. Si training. Ay patring ka oy. Sige balik-balik ka ng Ay, pagbuto karaan. Oy, naala, yun na. Kung suko manoon. Nagkita ani. Pag-usap naman taani nga wala tayo wala man kay trabaho. Pamirin-bron lagi taning daan sa pasbugan. Wadaot na ko, ani. Ang daot may no. Kinoko ni Matong. Usawa naman lang nato, ani, tong. Bida. Maana rin tayo ni madugay na higilik. Maanan, asa ba ko napita maanan sa kalisod? Sige ka pa sa mo. I love niya, oy. Napamantay sobra sa to sildo, di ba? Kung sa pa may sobrao na ni, kalibo naman lang ni Kapin, makapaigo na ini, o pa kayo trabaho. Budjito na natong mayo, budjito. Usaw lang yan ito pagbudjito na ni, nga kakuyapon, magkani ko ato, na pa kayo trabaho, sabot na maginoon nga makuyapan lagi yung kani. Padaw na ko kuyapan, padaw na ko kuyapan. Bilo di. Naitaw, di lang ko makuyapan, kay mauwaw ta. Kay bao ko stingol kanida. Parikadyo, maruni mo, uy. Prekidyo! Prekidyo! Uy, madam! Niyab lagi ka, madam! Ay, oo. Nagpauban ko ni Kadyo, Dennis inyo. Unya, unsa man ato ni mo, madam? Naiba ka bagong sanahita po sa atong opisina? Muragwa, ba, madam da? Gilungkab. Dili ba nga giingnan taman mo nga dutihi sa ninyo para lang dunay makabantay sa opisina? Pero wa ka ba duty mo, miuli ka sa inyo. So karon nakita sa CCTV nga may misud sa opisina o gipangawat ang tanang butang dito sa sod. Luoy kaya itong opisina? Mupay nalugi na, gikawatan pa. Ug kay ikaw may gipabantay unta nako, unya wa ka man di ay mo duty, miuli man ka. Usa ka sa mga suspect nga mikawat sa mga butang sa opisina. Ma'am, bitaw sa ko yung binuang nga ma'am. Oh, may nakuha sa CCTV camera nga usa ka lalaki ang misod o gani, murag nag-uniform pa pagka security guard. Uy, Di man maklaro ang naong, pero klaro na kayo nga ikaw. Ikaw mao'y suspect sa pagkawat o paglungkap sa opisina. unsa pagtarong di abang preso eh. Dito ni mo mauli ang tanang butang nga nangawa, mapugos mi pagpapriso ni mo tutong. Madam Pres! Mao ni problema ron ako, wa pa may trabaho, wa pa may nadawat pa baon, gipasangin labay yung lungkap o nagawat sa opisina. Mataw ron ako buhata oy, pero nagduda ako. Paripidot ka ha? Unsa may ako buhaton kang ipapriso magiging ko nila? Paripidot ka no? Palihog tabagi ko niyo bambe. Unsa man? Kung ka may pasultihon, nabarihas Bible? Ha? Nga kang kawatan ang opisina o ikay gipasangilan? Tutong!
Bambina Jennifer, may adlaw. Jen, good morning. O, Pads, Gelly, may Ma'am, adlaw good morning sa sa tanan. tanan. Natin na to karon. Good morning. Lord, thank you kay Lord sa layang adlaw ngay mong gihatag. Mama Mary, salamat sa mga pagampo. Kitag mo trabaho ta inong kitag said Panyawan Coffee Mix. Maunay the best kayong imno na to. Kay alami kay napag yun na isagol nga manggustin para kita lagsik tao niya napag yun dipinsa sa ato ang butakboy nga mga sakit. The best kay nang said Panyawan Coffee Mix. Maunay nindot kayo na to imnon kung padung ta sa trabaho kay di ta magduka. Said Panyawan Coffee Mix mo the best kayong imnon magtrabaho ta buntag hangtod hapon. Okay, Ate Pres? Okay, og pasalamatan sa dako ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain karon og said Panyawan Herbal Capsule. Said Panyawan Herbal Capsule with garlic. Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas sugar. Ayok si piyata pag inom, katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay ka mo kaon sa imong pamahaw, inom na daan og sa kakapsula sa said Panyawan Herbal Capsule. Inig pa ni uto ni mo, mausap gihapon. Usa gihapon ka kapsula sa said Panyawan Herbal Capsule ay mga imun, unay ka mo kaon sa imong paniudto. No, gihapon ini gabi sa di pa kamukaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan sa kakapsula sa said Panyawan Herbal Capsule. Ug alang niya tong problema kayo ba sa kidney o UTI. Ayaw na mo kabalaka, di na taangay mahadlok ana. Tungod kay diyon na nay makapaalibyo, makatambal, makaayo anang atong kibati by sa kidney o UTI. Kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimut ha, alang sa kidney o UTI, Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Unya, masalamatan sila ko ang mga tao ni Kuya ni Pipito, do GR Pipito, nga ilang ipagamit sa to ang number 1 haplas nga said liniment oil. Thank you kayo ninyo diha, Kuya Nick, og do GR, og labi na yun sa mga tao ni Vice Mayor Choi Asdar, si Ricky Asdar, si Ryan Kangki, Ma'am Ibon Abapo, og si Ma'am Kasmer Araraw. Thank you kayo sa inyong paggamit sa to ang number 1 haplas said liniment oil. Unya, sa tanan po na itong mga kaigsuunan nga migamit sa ato ang said liniment oil, thank you yung kayo ninyo tanan ha. Kay kamo man yun ang naghimog number 1 sa ato ang said liniment oil. Nga nung na number 1, tungod kay kamo mismo nasayod kung unsa ka epektibo ang ato ang said liniment oil nga tinuod yun mutabang sa padakit sa atong kalawasan, kining mga panuhot, pamaol, diya kining mga varicose veins sa ato ang tiyan nga maglain, haplasan na itong said liniment oil unya ang ato ang dapi-dapi haplas sa itong said liniment oil ang ato ang mga bagtak nga magbikog-bikog ato lang haplasan sa said liniment oil mga kagid, paso o uban pang mga problema basta external lang atong gamitan sa ato ang said liniment oil nga anhara mapalit sa butika, di ba Kuya Gili? Tinoda mga igsoon, basta tanang sakit-sakit sa atong palit magam sa lawas. Oo. Salig lang sa atong said liniment oil. Basta ato lang tas butika mo palit. Ha? Kung di mo makaabot og haplas, haplas lang taon mo sa atuang kuan, sa atuang mga botang na to, sa atuang mga asawa. O haplas ta. Unya, kadang maabot sa ato ang asawa mo ay ato paplasan kay mo ni the best kayo nga ang atong gamiton ang ato aragyod nga said liniment oil para haplas ato ang kalawasan di ba kaya? Haplas lagi na pero haplas lagi na matol pamigas para sa asawa mo haplas sa tugams. O nindot kayo. Ha, malingaw ta pero ato tas butika mga igsoon. Di kita mo palit sa gawas. Butika lang ta. Ato man yun ang balik-balik ko. Lili sa Facebook na lang. Bistahan na to ang page Seed Marketing. I-type na to ang Panyawan Herbals. Huwag kayo kalimot nga atong i-like ang page pang-igsoon. Makita na rin ang mga genuine seed marketing products o mga panyawan sa products
sa seed marketing, mapalit na po dato sa Shopee mga igsoon. Sa ato pa, butika niya, Shopee. Shopee. Wag na si Piat. Please lang, ayaw palit sa gawas. Butika rin ang tinuod. Muna, gibuhat nila ni Ligaya Kundi Dumpa. Aha. Oh, si Rolando Caballero Dumpa. Aha. From Paho ni Silabang. Gabs dayo ka, daan batayan. Paho dan batayin. Oh, tao-tao na tawag na kadas paho, no? Oh, Sige na salida. sa una. Oh? Unya, di Sara Palma Kabudada ni Gabs. Unsa ka ni Jipre. Si Robel Kabudada. Iyan ang Jipre Kabudada. Oh, pero taga-cute pa rin. Slingam din ninyo, Gabs. Nagkakasalamat sa pagsaling niyo sa itong haplas. Sid, liniment oil. Thank you. Salamat kayo ninyong tanan. Bam! Salamat to sa mga atong mga miyembro diha sa BSC, dapit diha sa Harag ug sa Kalinayos, lubsibo nimo Sitsit, sa Rino, nila ni Bliselda, sila ni Narda, sila ni Dora, yung mga sa itong mga kubanan din ha, sa inyong pag-prayer meeting, si Sir, Jesus, sana pa ba? Ayaw ka mo kalimot sa dili pa ka mo murag biyernes inyong schedule, no? Sabado. Inig pangaligo ninyo sa inyong gripo di hatapit sa may lugsungon, gikan sa Harag, sa Kalinay. Ayaw kalimot sa paggamit sa itong Celebrity Kojic Beauty Soap. Nimo maning, no? O, ang natural moisturizer aron magpabilin ka mong kutis artista o younger looking nining ato ang Celebrity Kojic Beauty Soap nga produkto sa seed marketing. Inipalit ninyo ay pangutanan lang ka mo sa butika, ayaw mo ka nang nagsuroy-suroy, ha? Ilabi lang nagdunay mo rag pugis-pugis o murag kato-kato lang yung mga panit. Iminti na to ang paggamit sa Celebrity Kojic Beauty Soap. Ingon mo na mo dihasad si Sir Sinda Tolintin, Apling, Pilahia, Puring. Gamit ka mo ha, una ka mo ato sa inyong prayer meeting sa mga ligudaan. Thank you. Okay. Unyas. Ate Pres. Okay, ang sender na to, karugad-lawa, Goliath. Atong Cinder, Ate Pres. Si Cinder ya, Bam? Si Tutong. Tuto? Si Tutong. Kanis Tutong, Ate Pres. Kanang buutan ba yan siya. Nya, Yeah. ang diferensya, Ate Pres, kay nanira ilang kumpanya. Nya, wag yun sila tagai, tawag, pabaw na sa gamay. Kunya, yung mga amigo, sad mga namauli na miya. Kunya, mao na nga, suskalit pag kay giingan mo to sila sa management nga bili lang sa mo bantay sa ninyo ang kuan bantay sa ninyo ang Opisina. Sus ang iyang amigo usay sa kanong bantay man ta nga wa nam tay sweldo wa gilita pabaw ni mamiya ta din ni pre gaduda kung iyang amigo atong nag-transact sa sud sa Agikawatan di ay. kawatan man ti pre siya gipasangilan. Ganun Kasi siya may huwid sa mga security. Oo. Kasi mingon nga kuan diyan di pauli man siya. Unya, uwe, nagbantay. Way nagbantay kay giingnan sa siya amigo nga nganong bantay man ani. Wa galitan nila sweldo wa sila buhatang Sa to pa, pabawon. manang ilang kuan, tapos Obligasyon. May katarugan. Obligasyon. Katarugan, di Ang sila bantay. problema kay siya gipasangilan usaon kuno niya nga wa mo gitawon sa bubuhat. Di, naman kay, way CCTV ilang bisina? Na ako ni CCTV nakita man nga murag siya. La, Mao lagi. So, Pero- ni ano babae sa nakita gyud mo nga murag ikaw to pero Namura ra. butang la ti pres. mura ra. Oh, murag butang la. Oo. Nya. Di, manguan ka, mga tarungan ka. O, kuan lagi No, kuan. gilungkab ang tao ng opisina ti pres mo nang nalisod gyud ka ng inana no nga way Way, kamaturan nga kamaturan, mabasangil ka. masangil ka at Oo. tubangan na tong ay gadlok tong Mao Ay, na. ang unsa na ati pres kanang naispertiyon nga ang kamaturan may maghatag kanimo kagawasan. Oo. Oh, bao na diha tong ay gadlok tong bam. Asa mo ta basa ani bam? Kung Be. ari ka dire sa Deuteronomio, no? Sa Old Testament, si Moises, may nga sugo nga to ni Josue kasi may manguo sa mga tao. Yung partian ng mga buluhaton o mga nabuhat na, gingon dire ay. Deuteronomio 31, versikulo 8. Tultulan ug ubanan ka sa Ginoo. Dili kaniyabiyaan ug talikdan busa ayaw kahadlok. Gikiha siya gulat? Ah. Nakiha na siya? Wala pa giadto pa siya. Pasangin lang lagi siya. Kaning pagtino, kanabitong termino gamito sa mga abogado para pagtino nagyod sa paghusay kung muangkon bagdili. Unsay tawag ani? Lie detector test. lie detector. Mura. Accurate ba yun na? Kanang, kuan ba yun na?
Oh, mailhan man nimo ati pres lahi ang kulba sa kanang Amo ba? kulbaan magyug ka. Kanang Oh, ilay detector question ka. na. Oh, kulbaan ka. Oh. Lahi na siya nga kulba. Lahi pa tong kulba gyud nga kanang Amo ba? ikaw gyud Sa to nagtrabaho. pa, kuan gud na. Oo. sana- Legit na. Legit or accurate ba dang? Oh, Inana, no? accurate na siya. Wow. Oh, tinuod yun natin, pres. Ako, naalay niya yung Depende kuan sa ba? lie detector. Pero kanang mga lie detector diya sa Tingalig, NBI, di- kanang sa mga police, Oo. mao gyud na. Nya, bam, unsa to bam? Ha? Lie detector to siya. Para pagsutan Oh. yun. Ayaw ka, look, panalitag ikiha ka niya. Dili sila mutuo sa ibang pangatarungan. Nya, kinaaman ko ng CCTV. Ang katang ingon nga lie detector, maano yung katapusang pagtinog siya bagyod. Bitaw. Oo. Pero kung may ingon ka ka ng CCTV nga, mura-mura lang. Mura-mura, wala klaro. Mura lang. Ma-zoom in man ang kuan. Oo. CCTV. Oo. Makita mo na makita na tong ay kabala ka kay dili Ayaw kahadlok. makuan yun nga dili na ikaw. Kung dili gyud tinuod nga ikay nagkuan, ayaw kahadlok. Ay, kahadlok. Ato banga. Oo. Oo, ato banga. Kuan na Ilang gyud. problema. Oo. Kada problema ay ka problema ana anang ilang problema. Kay daghan Mao mo na. may mag-ikaw rang usa. Correct. O daghan mo mong guard dito sa maong building. Ay kadlok ana. Di ba bang? Okay ka na pang yung mura-mura lagi sa ako ng giingon, dili man klaro. Wala No. man gid magklaro pero katong giingon sa timong gulat nga i-zoom in ng CCTV para gyud maklaro kay ug di gyud sila motuo kato kung giingon na lie detector test mo ay pagsuta Ilan gyud. sa bayad ang lie detector? Request na siya Ah, Ate Pres. request Oo, siya. kay panalitan ang korte mo request sa NBI nga mao ni gamiton ana murag wa ambot wa Why bayad? murag Tingali. wa ambot lang kag wa bayad murag para nako murag wa Ate Pres. Basta na ay mga problema niya mo request kag lie detector ang katong mga na igo sa mga problema unsay mga hingtungdan wa nay bayad Ate Pres, wala nay bayad. Eh para ra man gina mahibaw-an kung kinsa gyud ang buhat. Unya lang ato pa lamang siyang mahimangnuan nga dili siya magpalabi ka init sa o kay basi magpilutong ngayon siya nga gipasangin lang siya manghagis na noon siya maghimo nun siya mga butang nga ingnon ta makadaot ba siya manukpag ba siya mamato ba siya kalma lang una siya. Kalma ra gyud hinuon siya, Oh. ma'am, kay diingon sa wa, ha, ma'am, sa kuting biduanga, ma'am. Yan na rin sa kuting biduanga, Kalma niya siya niya. Idugang na ko itong lingon ni mong gulyat nga ang kamuturan, the truth will set you free. Usbo na ko, mudangop lang po kita sa itong ginoong Jesus. Kinaana mas Jesus nga, I am the way, the truth, and the life. So, ang dalan, ang kamuturan, ug ang kinabuhi. At doon na lang ta dito katapusan mo dangop. No, kasi rin na sayo sa tanan kasi ako nang ibasa por ganyan sa Deuteronomio, dili man kita niya biyaan o dili kita niya pasagdan. nya, bam, kani bang iyang pangutana ba, mauna ni karon wa na may trabaho, wa mi nadawat nga pabaon. Di wa pa sila kaduulan na bam, nga pila sila katuig Kanang- trabaho diya. Kana ding Do sa duli, mo sa duli. Duli o sa labor. Oh, sa libur ba, amot lang ka. Libor, Ikaw nang duli, labor para ba? Maura na. Oo. Oh, nara diha. mo na mo mudangop siya. Dangop sad kay kanang naang apan ug moingon siyang wa sa tagae tungod ko naging ba klaro mura Wa, ang ilahang imitingan dito, kaya nag-meeting yun kuno sila dito, bam. Di ingon na itong babae nga, ni declare o bankruptcy ang opisina. Yan, nga siya, ma'am, okay raw, siya, wa may babaon, ma'am. So, buragwa, siguro, liho nun pa, pero naagyod ang inyong sweldo na aning buwana. Gisuldo ka tagay yun sila. Anong buwan na? Oo, sa sweldo, Ate Oo, Pres. okay. Oo. Ang pabaon, Ang pabaon mo, ay wa. Duha Wa pa. yun taon sila. Inigdangop niya dito sa labor land murag mahibawaan po niya og eksakto ba nga mas maayo mga kapangayo po sa dito tambag kung eksakto ba nga ikihag yun sa wa may klaro pasangil mura-mura raman. Murmura ra. No? Oh, aro man siguro dong og mga husay na imong pagkatulog, makapahuway ka na kay kana natin ihambing ng problema ini matugta mo atong matan, ini katog mo atong naon, buntag mo. Dili ta mahimutang, mudaota mo niwang ta, no? Okay, maura ba yun na ikuan nga di ka makatug dong ka ng stress nimo, maunay makaingon gyud. O sila ang termino analan anxiety. Anxiety, lain po ng anxiety ba kay kakulba man na ang stress sa imuham ng utok kadang bang daghan ka gunaw naon nga problema mo nang di ka makuan, mao na ma-stress ka, ma-anxiety po ka. Oh. Basta ma-stress ka, ma-anxiety Ma-anxiety yung ka kay wa na makitug tarong nya kulbaan naman lang kasigi. Musamot ang imong kulba, mao na
Takihon yung ka na daw. Kato nga mo sila kanong ikita ko to. Akot kong pangutanon. Nga naman. Ipalay detector ko siya. Nga naman. Nagayon akong 50, papunan pag 20, kaya akong sakon gabi. Wa man yun. Ay, buntag na lang. Salamat ang ginagalit na naman nun. Kala ko ang puzzle, tihon.